Pre, asa mga pre? Aw, ligos ko pre kay igang kaya pre, init yung panahon ba na? O bitaw ara inita sa bitaw. Walang ubalin sa ko ninyo, maligos ako kay init kaya. Asa kalibunan man ni pre? Koy, nagama mo kog swimming pool god. Na swimming pool man eh. Oh, manang are ko maligo kay kuan man exclusive man para ra sa private area man Sa ito pa, special ni mo nang imong kaliguanan ni pre. Special ni. O banay ko nya mali. Murag wapo kaliguan ni sukad pre ba? Biyawan ya itong paride ining. Kortahan di kadto gani may kaguling swimming pool ning atong paride ay. Dili ang pare ba? Pastila ni tunok na ko ini pre dagang hibi-hibi pre. Kaya kay kuan man private area man ni. Biyawan swimming pool din mo ni pre. Ito tumadal. Aw galon ba kay case of emergency na yun, di ta ka mo lang oy. Kana pre. Aron siniguro pre arong mulutaw pre ba? Ligo sa ta, ligo. Kana para safety ang life pre ba? Sa tagay. Dah. Andam ba pang swimming pre? Siyempre, swimming birada. Dah. Kana pre. Bane kanya ligo ta. Kana dive ko na pre, dive. Lami ang kaliguan ka pre. Ay, oy, tunaan man eh pre. Pre. Wantang mo na magkabaw ni pre. Mo na kinabaw naman ka pre. Di gitu yo. Nanay bila basta private property. Exclusive jud di mo ni pre. Siyempre ako pa. Mo ni mong kaliguanan di kadadla pre. Ara. Alami ang kaliguanan pare. Da. Da. Kana, uy, pastilan gid na pre. Kana may kaliguanan pre. Ano di ka sige samsam dai pre? Ari dire. Da. Siyempre private part man eh. Da. Kinalamian, tunaan, tunaag kabaw.